Mga kasama, kumusta? Kini gapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og ting ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bag-ong bayani. Padayon karon ang katapusang sumpay sa suwatampo nga gipadagikan sa atong sukinti paminaw nga nagpatawag sa nga Edward. Sama kang Gal Fidel, nagduda sa ko ni Sir Khalil nga dautan kining tao. Padayon gapon mi og trabaho, bisan nawad na mi kaupan. Nay mga hikayon nga akong padlungon si Gal Fidel sa iyahang mga plano. Samtang ako sa laing bahin na problema sa kapadlungon sa kong asawa. Unya to ikapin ang nilabay. Nakalitan gud mi kay nakit-an man si Tuto nga kauban na sa mga homeless migrants nga naglibod suroy sa kadalanan sa siyudad sa Doha, Qatar. Ugwa kini sa maayong pangunahuna. Wala kuno ni makaanto sa kamingaw o niresulta sa anxiety o hangtod kalit siya nga nalisuan sa pangisip. Dako di ay ming sayop sa mga pagduda bahin ni Sir Khalil. Pinaagi sa mga hingtungdang mga ahensya sa gobyerno, nakaapot sa Qatar ang asawa ni Tuto ug mauna kini mi-assister sa pagpauli ini sa Pilipinas. Tulin ang nilabayang mga adlaw ug pipila na lang gyud ka mga buwan, mutapos nami sa among kontrata. Usa ka adlaw ni Ana, kalit na may kisulti namo ni Gal Fidel ang among foreman. Gipatawag ko numing Doha sa opisina. Kamong duha mo ay gipatawag sa opisina. Ato alang ninyo kay nagpaabot sila si Sir Khalil o si Engineer Arab. Uy, nganom ka? Nganom ka, no? Ito, no? O, sa may saan itong nahimugaw. Unsam ka? Ato lang atoon gaw. Aron na ito masayran ugon sa ilang tuyo na ito, no, ha? Sige, tara gaw. We recognize your good service and dedication to your work, Mr. Fidel and Mr. Edwin. Thank you, Engineer Arab. Thank you very much, Engineer. Because of that, the company is willing to rehire you and reinstate into a higher position with a high salary standard if you will decide to extend for 2 or 3 years of your contract. We need good and excellent workers here like you, Mr. Edwin and Mr. Fidel. Saman. Wa kay plano matog. Nagkalaw ng gabi eh. Katog na lang gaw. Wa sa tayo trabaho ma. Unsa may imong gisigyago na una? Ang offer nila ni Engineer Arab o Sir Khalil. Sayang, di ba? Oo. Sayang unta kayo, pero kinahanglan sabtang mamauli, uy. Saan lang ato mga mahal sa kinabuhi dito sa ato, sa Pilipinas? Maulagi. Mosad man is kung na. Ikaw? Kung gusto kang mo-extend sa imong kontrata, andam ko masuporta nimo. Di ko mabalaga kung mabilin ka din kay napamatudan naman nato. Nasayo pleta sa atong gituhuan ni Sir Khalil. Salamat, Go Fidel. Gitimbang-timbang na ko kanang bahinan.
Mura mong grug, wala ko'y bilin ni Aisel, kakong sawa. Kaya mas importante niya nga naa siya'y ikasustenir sa iyahang mga kapritso. Ikaw, Edwin. Mayong balita alang kanato nga mutapos na sa tong kontrata. Unsa ka na, boss? Bitaw, boss. Bintaha yun ni magkugi nga di ba magunahon na aba o ay mag-supervise na to. Kay ang management magunahon na sabyod. Kay nga naman, boss. Bitaw, boss. Kaya nga naman Itang tulo ang napilian nga matagaan og special privilege and recommendation sa kompanya. Aron makapauli sa Pilipinas, apan makahimo pagbalik alang sa laing kontrata. Human sa tuloon niya kabuan. Kana kung okay ninyo kanang mga oportunidad. Tinuod ka, boss? Mao ka na, Edwin. Ako, retain ko si Foreman. Mao gihapon ang muda sa mosunod niya nga batch. Ug kamo unya sa mas taas-taas kaysa posisyon ninyo karon. Kanada, murag ma-encourage kong mubalik human niya sa tulo ka buwan. Sa mo takugaw. Dagan kayong salamat, boss. Na-encourage kong mabalik sa Qatar alang sa laing 3 years of contract. Tungod kay sayod kong daan nga way tinigom ang akong asawa gikan sa allotment nga regular kong gipada kaniya. Ang kuno na ko, Priscilla, nakapabugnaw na ko ang pagkawa na'y pagpakabana sa kong asawa. Napulos iyang kaugalingon na lang mao'y kiunahon na. Mangandam na tagay. Pila ka mga adlaw naman lang ang nibilin. Ug mularga na tapauli sa atong yuta na tauhan. Excited muli kay buutan mga sawa. Nahinumdum mo rin kung toto. Excited kayo sa pag-abot na to din sa airport sa Qatar. Ulit tuod. Kumusta na kain taon? Kitsa magtuo nga giluom ra ni nini ang kaguol sa iyang pagpalayo sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Nga luyo de sa iyang pagpahiyom.
Salamat taon kay na ang akong asawa. Nay, nagkaway-kaway siyang kamot sa gawas aning arrival. May pagka. Akas na Hazel. Sukat maka. Di pa ibaw naman sa tunako sa dayan akong gikan. Pastilan, musulti na lang gyud ko aning Edwin gang bahin sa sitwasyon karon sa imong asawa. Oh, kay nga no madaigang. Noon sa maday si Aisil. Kay nausap na si Hazel. Gidakop dili pa lang gidugay kay nalutsan og warrant sa kasong estafa. Uy, pastilan yun ang asawa ni Mugaw. Dwayne, pagawas ako, Dwayne. Dili ko gusto mapriso. Pinsahin taon ko, Dwayne. Maluoy ka. Muning matanga sa suporta ang imong gihimo sa akong mga pagsakripisyo nga to sa nasod. Ha? Dwayne, sorry na, good. Pasaylua lang ko. Tabangin ko makagawas din, Hebe. Sige na. Ipasalig na ko ni mo nga mag-usap na gyud ko. Agwanta ha, kay imo nang gituyuan, Hazel. Dwayne, ayaw pagpinuang di, ha? Hindi rin ako banto sa pag-istar nga nispisuhan in town, Dwayne. Wanto sa? Kay ikaw ang nagmugna ng imong gidangatan. Imo ning tinuyuan. Dwayne, ayaw paggara ba? Wala man ko'y laing gilauman nga makatabang na ako, ikaw ragyod. Bana, gunti ka. Magkaako na ikaw nga mapriso ko kay mga asawa, ha? Gusto na sa mong pagtuntun ako. Dwayne, unsa ko na pagkasulti, ha? Tarunga biyagit ko, ha? Bistado nagkasa mo mga kabuang. 13 katuig nga imo kong giilad, Aisil. Gadili day ako mo'y amahan ni Jivin. Niya ang imong cellphone. Ang tanang kamaturan nga dugay mo na kayong gitago, Aisil. Niya din ang tanang hugaw ni mong sikrito ug sa amahan ni Jivin. Nagingalan og Carmelo. Niya siyang cellphone ang labiyang kadaghan nga kutay sa ilahang kunbo ni Carmelo. Naas messenger. Ug apil na ang nagkasave nilang malaway kayong salida. Ikaw, Edwin. Tabangi ko gamo. Wa ko mahibaw sa angin kong buhaton. Gipaila naman na ni Mama na ko si Papa Carmelo. Nga maugid ko na ang tinuod akong amahan pa. Di ilabuan ang kasalbahe sa mong inahan siya. Kataas sa katuigan nga gipatuo ko niya nga mo'y matuod yun ni mong amahan. Apan ang tinuod, gipanamkon ka na dahil niyang daan sa dihang nagpakasalmi. Ayaw ipapriso si Mama pa. Kibagod sa naman lang ko. Hindi, Jivina. Ano ikaw? Kung sa imong plano. Andam ba mo siyang pasailoon? Andam pa baga mo dawat niya? O makig-uban niya? Ambota. Wa ko mahibaw. Mas mayon di ka maglidali sa imong desisyon daw. Sunda. Agda og
paminaw ang imong kasing-kasing. Salamat kayo sa bulawanan ni mong kasing-kasing nga ipagawas na ko sa prisuhan. O gibayad sa akong mga utang tuwin. Igo na kayo na akong imong pagpasaylo. Bisan og, dili ka na makadawat na ako. Gimahal mo ta kahit ka. Apan nga nung nagkahimo ka man inin ako kay siya. Sangko sa langit ang akong pagmahay. Ang akong pagpasol. Naandam na nako ang atong dadonon. Tanama, mga naog na ta kay nagpakauwaw naman lang ta din Papa Edwin. Ato na may pa. Salamat sa imong kabuotan pa. Sinay Chifil. Duin ato na mi. Huwag ikaw pag-amping dinhi. Ayaw ba pabaya sa imong kaon, ha? I love you, twin. I love you. Si Carmelo nga ama ni Chifil. Nagdali og sibat sa Mindanao. Daang niyang asawa ug mga anak. Busa pabilin mo din eh. Pamilya ta mo. Iusahon na kini pagbalik ug atong palig-unon pinaagi sa gugma ug pagpasaylo. Salamat. Nagaling kayo salamat, twin. Papa Edwin, salamat pa. Salamat. Ipadayon na pag-ila mo na ko isip matuo ni mong aman, Inday Chifil. Kabisan kamay. Wa matibangi ang akong gugma ni mo isip sama sa matuot kong anak. Dili gud unta sayon ang pagkahatag og pasaylo sa dakong sa nga nahimo ni Isel nga akong asawa. Apan sa ngan sa gugma, gipaubos ko ang akong karpo. Gidawat ko nga puno sa gugma, isip sama sa matuod kong anak, si Inday Juven. Huwag ko magmahay, kay nahimo mang usa ka buutan nga asawa sa Isel o mapinanggaong anak si Juven. Dini na lang ko to, dakang salamat. Inyong magtatampo, Edwin. Mga kasama, maukato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Edwin, dinhining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ay kami sa bilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas sumiingon. Hangtod sa sunod ikayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.